Aw lagi kawat gikuha lang. Eh, bus di niya gisuksok. Ay. Ha? Yan pa humag. Mahal din na, mahal na. Ha? Na, bisag pila kagamay. Pero presyong yapon. Mapreso ko dito dahil. Ay, ini lagi ni 1,040 para dili ka mapreso. Oo. Ako sa dalawang taon. Times 10, basta kawan diri sa mo, times 10. Ala times 10. Imbis 140, mahimong 10,400? 1,040. Ah? 10,040. Ah, bro. 1,040 imbis 140. Diskot na. Ketawag. Ito ani ay. Wala nigi kuha. Kanini ka na eh. Ikaw na nagpulis. Yan, abot na ba diri na may 7 levels na puno. Ibig-ibig na bulong ka doon. Iwan na naman. Kaya sa barangay eh. Siguro nagatupan. Ha? Nagatupan, no? Tupa ba? Hindi ba nila ako, dire? Uwa katog pa, pero nang kapatog. Lingkod sa diri. Day, para mamainit daghang kuan diri oh, magkaon diri. Masa utang lang gud. Ay kuha utang lang. Ako to siguro pag gawa sa to, wa ko to matik di nga na yung kuha. Wala siya na kuha. Wala siya kuha. Kita man yan. Ah, oh, CCTV. Dito niyo nakikita CCTV. Adi ha. Ako nang kanang side mirror. Klaro sa dikay. Side mirror din. Kuha mo gani ko. Gani ka nang gika ko sa trabaho, gani ka nang ako mo ning hingon og basig. Nay kabuang ang butang ana. Oh, hingon ako kay bisag lansang di. Kuya ka lang. Oh, kuya lang. Ya, ada lagi kau aja. Lila ang ebidensya. Hindi nga pataka kailangan man lang kamera. Ah. Yung pataka mo sa kasir. Ay, yung pataka. Di mo lagi doktor. Ano mo? Pataka deh. Ha? Pero nagbog mo ka dito bunok, namin si Binilipin ka bunok. Dito na to sa 7-Eleven sa puno. Nakakuha na ka dito. Na diri na pud ka. Sunod gani pardo. Ya, udah, okay na po, sasanti ka. Ha? Okay, ikaw man sa minimo. Wala na ba nila? Ay lang. Gusto di ka? May ginugo sa kunimo. Guson. Murag ninong. Ay, daga na kay. Nguni ron.